Dito at ipamonitor dyan dugo kay high blood man ka na kay gahapon isang naglingkod ra nakatuog. Hi guys, good morning. Kasi kaya napunta sa dyan kapuntagan guys. January na naman naragya pong katugnaw. Diyan guys, sarang-arang naghangkwan guys. Pamati. Kung nakadyo ko na pubo. Dagang sipon. Nahinog na. Sige na kung inom na itong kuhan. Lemon. Naday may kuhan guys. Utanon. Dan dyan gahapon. Gikan siya na masahiro. Yeah. Pitsay. O palidya. Bawa kasi ang lutoon danik, lutoon ang duha. Yung kanirang pitsay. Kanirang pitsay ang kuanan guys, lutoon. Matangan ng kuan tuna. Kanimay kong lutoon guys, hugasan ni natin maadyo kay binumbahan ka ba niya ni? Ay, may dakong old pa. Asa ako ah? Oh, ikaw na. Ay man. Nadala rin tago. Nadala. Na, ang dako ah. Naglutun. Nindot-lit, wala ni buhay tayo. Masig na pailain. Ano, sa? Maglut man ko. Sa harap ko ah. Magod na yung kalisangan. Sa pagpapagod ka ng sakas na patong sa pagkasaba. Hintay, uwas. Daka magkasungod guys. Maringan ni kanak nga od. Naglutun. Asa naman to, imong gihog de ha? Gihog. Bukan ilang gid na si Jay Wood kay mga dahon nga buslot-buslot. Indot na, kasi hindi na binumbahan. Grabe. At inisa na pan guys. Inisa na itong handle kaya naguba na. Yung shoot na respond pala babawagod pa. Basig na dari ka magsap lang ganawa. Ano yung bitaan guys? Oh. Naguba, manilisa na kay pa nga nakaandang ko na para pangilis. Ano yung bitaan na? Awa. Oh. Ang pinalit ni Sally pag gisra. Inis dayon kaya ron Yan na guys. Hugasan pa ni na utroy nagmanahog ka ng kuanimo. Gaya natin butang sa na tubig kagat ang kuanimo. Ito na ito, makagod na yan. Sige, guys, yung mukha makaw. Malisang dyo kong ud guys. Tagabukid ko pero makita kong ud. Malisang ko. Daan na dyo ko sa kananay gamay pa ko nga magigunami. Nga kita ko kanang nay ud. Magsuwagit ko. Matinganas na nay kay kalita kong suwagit. Malisang dyo ko mo tanaw. Bawo nga no. Mga dyanayahang ka, lisangan. Uning hiwaon guys. Babad na ito daris tubig agad ito ang kuhan nyo. Hugasan pala na ito ito. Hinanglan hugasan ni Tarun kay. Binumbahan maninganing mga utanon na. Nagdang agramig ka nun sa kaldirong gamay guys. Kaya gahang din nga gabi huwag man naguhing. Nagdang agragamay para bawon ni Giyan. Kasi Giyan magbawon. Naturang bahaw may amo ang kanon. Ang sakit tag-os giyan gahapon pag uli. Natinga ako pag uli way ting-ting ang isa ka dito kuan.
kwartong ipangutanag nga no. Sakit ko dyan ko. Muna ija, may pamatiin. Tinga na lamang ka kay magludya. Naman na siya sinus. Muandar man na isang sinus. Basta ingaron nga. Anong tingtugnaw. Pirmi na siya sakit ago kay tungod sa isang sinus. Liwat na siya siyahang mga ijaan sa buhol. Si mama na to. Pas mama. Yun na CR. Tuna rin itong ibutang dani guys. Limya man siya sa bulag tuna. Kaon mas mama dani. Pero magkuan gyapon ko. Maglaway gyapon ko. Kaya kasi magpangita siya kuan. Malaway. Napamay kuan. Kamunggay sobra gahapon. Kumana guys. At isa ni hugas sa balik. Ano natin isagol guys. Tuna. Sinsuri tuna. Laban na pagturon. Ano ba na? Abugot daw na ay nakatulog. Gamay raman. Kanang naluto na ba na pa? Kaya magluto na ko na rin sa daan. Katawa man ka. Nga brinas mama si Jang ko ang tindahan. Pakuanan na po na nato pa. Ito na po nang dadong dito at ang ipamonitor rin dyan dugo kay high blood mo ka na kay gahapon. Kasi naglingkod rin nakatulog. Ang lagi na nagpatikaw na New Year. Ngawat pa kuno. Ngawat pa kuno dyan kiss. Ito na ta sa tang pizza with tuna. Galigins-ligins ko kay grabing katugnaw. Murag magkaragagang tuod sa katugnaw. Samot na dyan siguro ron sa laing nasod. Grabe dyan siguro tugnawa. Kaya nag-isno. Ganan ko makakita o ka ng isno. Lami siguro magduwa sa kuwan isno. Kaya makita ko sa kuwan ba? TV. Yan ay snow. Siguro po lalim ng lugar nga ng snow. Kay marabing ka tugnaw. Ani magani danhi nga. Magwanuwan raw ka ng kuwan tugnaw na magani kadyo. Samot na bag na snow. Mana na forma guys. Sa ang pizza with tuna. Kailangan sana pa. Kaya wak ko itong lasa. Ano yan, babe? Manilan eh. Pakis mo puta. Sarap ko yung sira ulo. Paano natin? Ang natas ko ni mama guys, nilawoy. Magandam sa panigian baon. Bagong ginang agni kay unsa pa ba dyan yung utua. Kanon. Daghan nagbahaw gabi eh. Muna ijang kuan guys baon. Naandam na nang ijang baon ug ijang kuan tubig. Mana siya? Wa pa. Wa sa ko kuan. Yan. Tangan. Paanda mo na. Just diyan. Ang mga tangagan, parang ito, lumod mo na. Yung mga kulturan, yung mga tarapunan. Nakaridi ko na dahil yung tangat. Hindi na nga. Igit ka lang ta. Tayo. Makaigit na lang kuno sa ginuwat.
dili man lumagligo ng bata. Bukad na ta. Ano yung kasalutan ba? Yung alis nga ulit. Mamahaw na, duha ka boss. Agato ang duha ka sir, mamahaw na. Haris ako daris kwan guys, likod guys. Kay na ako'y labon ng dari ang sarili. Babad. Manamang ko dadto. Babad sa kudari sa hamang labunan na bedsheet kumot. Ano nabuak naman dahil ni? Nga nabuak sayang. Sige yan nakabuak dani. Pagpanglaban ni dyan. Gaman ni kabuok. Yagang labunon kanira maninoon. Ang mga bedsheet o kanang bawasan ni siyang ikuha ni babad. Mahaw na mo. Ikaw ma, di pa ka mamahaw? Pao na ko. Ha? Pao na ko gawa ko kapalit. Ano ka? Ano kang karas sa pao? Ano? Hindi, dagan kailangan ma. Sobrahan ras kalata. Kinuhang kanin, mura na maglugaw. Nilulugaw. Sige lang. Na, sobras kalata. Pila din tubig na. Nung papa, ako may galing na danak. Upat. Ang duha, upat ra. Ay, Kano ni mama? ano naman? Mura na naglugaw. Oh, asa, ingon gusto mo. Sumo. Ano mo di ay? Sila yung sabaw di ay. Sobrahan ras Upat. ka. Upat, dok. Upat. Isabaw. Di kay lima. Bitaw na. Upat yan. Ilalagay ng bugas. Bugas yan. Bugas. Anak ng tokwa, asan naman tanin? Paggahi, gahi. Sakto na. Dari na, maho na. Oh, nag-video na ito na. Karat na pagkas kamera. Mga anta guys. Karat na pagkas kamera, ma. Morning guys. Tama na. Morning guys. Mamahaw ta. Sige lang manis mama karat sa kamera. Hari na pa. Ikaw di ay. Kaon ko ron. Magdungan lang ta. Alas 7 na pasado. Alas 15 na. Ang baho man nagabi na imong gitaon. Asa kung baluran ng kuwan? Mana, ito na Asa kaso mo yung mahukaroon dyan? Kari. Takaw lang mo sa kaon, musipan mas na nagabi pa na. Mga tagay? Agahag dekat. Dekat guys. Hindi, lukupan. Mangilapot na po. Di ko dukot day asa. Kuan. Hindi nga mong kalirong gamay kagiyan bawo nga bago. Ibawo man ipang kaon. Tinuyuan dyan, ano na yung duko. Hindi ko an mapit sa'yo ma, di ka ganahan. Mili pa siya. Nga tagay. Mili pa sa kanya. Mahal ka ninyo guys. Sa dumi na mahaw ni mama karon. Magyapit pang lasa niyang baba lang sa nila. Huwag ikaw ng Jollibee o Daro. Kaon. Kanang. Mangga na kaon na kaday. Pagkaon og mangga ang mawala na ang kanang kuan sa na kay ugam. Kana ganing aslom kayo para inikaon nimo bawa man kay inikaran nimo. Bawa man para sa kanang kuan. Ano ang naon.
Oh, O, ako naman. Ah, hindi sa kadagan. Na-corner naman siya. Ako na. Sa'yo mo, Day. Pasipa, 22 na. Nakaibanit ba? Baned, oh, naa. Aman. 45 ko may bangki. Yaon. Naatakuan, mga... Asa mo na ako makabutan? Inot mo ko. Nasa pikas bahay ko ng banid. Nakita na ni mo, Day? Oh, pila man eh. Sa piso. Ikaw na nila ng banig. Tapos tiin. Para? Yung sakit nila ko. Kuan ba rin sa mad? Bikliyot mo. Cellphone ba? Nantak mo gamay. Magpukus-pukus. Huwag nila dyan siya magpukus-pukus. Sa BP na po mo. Ano sa ba't yung nagpa-BP ka last? Dili tingali ko sa asong dugo kaya may bawaan mga kita sa dugo hindi sa kita ng ulo dito. Hindi. Sa ito na ito. Isa kita ng ulo dito ng sa ito. Ano, tumbuhan na nagpa-BP ka? Tapos ako ako. Yan kaya magkuhan din magpa-general ko. Kuhan. Gasto na mag-apiligo ko. Hindi na check up. Tanan, panahon. Katanaw yung mga kolesterol, yung mga blood sugar. Tanan na magpakuan ko. Ang dugo. Dapat? Vitamins yan, iinom ka? Ay, ito na doon kayo. Gali lang kayo mga ano sa news. Oo, ako naman. Diba, nang niloy, mukhaan ka? Di ba ako nun yan? Suway ko nito. Alam mo ba yung kung kasuway ang natin kanila kung nasuway ka? Ah, balik ko. Kung naman natin yan din nagkasuway ka anak. Parang pa ka nakakaano Parang di? pagkuway. Di ba? Ipalit si Papa ni mo yan na. Alam mo yun, pabugnawon. No, ito sakit. Batasari. Katilawi ah. Parang pa makatilaw. Ano, pandito ko din sa ibaho di. Wala. Wala na magbaho di. Mo, dyan na isang baho. Ha? Muna yung siya baho? Kana, garo makatilaw ka. Nagbayabas. Wala mahurot gabi eh. Nagbayabas des, wala mahurot gabi eh. Dili, asin no, berep na. Gahig gyapon. Huwag mo na yung paliti. Alam mo yung panit. Karoon. Kaon ma. Danak, makatilaw ka. Ako ang tuwa, bilangan niya. Sakad-sakad daw pa katilaw danak. Ano na, nagpalitong taon na, may sige, may kuwan prutas. Nagupad pa na. Kami nagpapa niya mo. Dua. Nung di makaganan, subakan ma. Kamunggay. Pero dami. Ganyan kag kurura. Ano yan na? Ito yan, ito yung luto din. Baho na, kuwan ko birat naman tingali ni din. Hindi ma'am. Malagi dyan. Hindi na yung baho. Sutangin lang diso. Hindi na doon dahil. Hmm? Hindi na doon. Hindi. Hindi ka mo yung aliso. Hindi ka kung uban. Muna ija. Ano ba dyan mo palamig? Ha? Naman mo palamig. Kuskuson. Oh! Ay, dali! Hindi lami. Dami! Hindi ka ganahan. Hindi ko na siya ganahan guys. Nagkag.
Wako kasabot sa lamit. YouTube si mama. Wako kasabot. Di pa na. Kani siya wako katilaw dani. Kana ba itong pikason? Aslom ni day? Depende. May pikason Ha? na. Ayaw ko basing di ikaw kaon. Oh, Dili ko di. hindi ka? Di ko. Ay. Ko ana. Hindi ka makatilaw. Ganun ka. Ay naggamit day. May pagkaling pakwan tinalo to Picasso di. Hindi ka nagpakwan, be. Nahinog na kani. Hindi ko itong bukasan sa. Lah. Ani makay. Kuhan siguro tamis ni. Ay ang tamis niya ni. Masaya mong tagan, peng, ug puwa. Uwa. Uwa nga sa garan. Di ba tinapink niyan kulo na? Tagaan na gani, peng, ug puwa. Pula. Kulay mo, peng tagawa. Pink imo. Peng, peng nig puwa. Uwa. Kana. Kanila. Kanila na akong biyabas. Tamis? Tamis. Ganta guys, biyabas ukwan guys, pakwan. Ngaon tagay pakwan. Buongon na lang na nabilin, buongon, pinja, ambis, piras, ug mangga. Hindi ko alam mga maslom. Na, sige lang magkag. Pijaok, siya pangita si mong baji.